Good morning guys. Kanang natay production record dari guys na. So ano siya katong pagsugod na mo og tanom. Ano siya naka-record na tanon guys. Naka-picture. Nagkuan pa ko, nag-layout pa ko. Preparation. So nag-seed. So ito mga ninturok na. Ano siya guys. Maraming lang tanawon og magkuan. Diya, gibutangan og buwak dari dia. Sa silong kay init. Diya natay mga pink nga anom ay kahimo ko kay ganahan maguguha na ibang pink. Ano guys, puti lagi niya sa guys. Diba? Diya, ang nagkana si sana. Pwede na ni sa maharbis pero hindi na ito harbisan og managing balwit. So libot ta dari. Gahuwat na laman mi karong buntag kuno sila mga rin diya wapo. Nanta ko nakalakaw niya. Salamat ko kuno eh. Salamat kaadyo ni Sis Jackie nga nagsint og pangpapalit og manok. Salamat kaadyo sis. Malit ramig manok puno sis. Jagahang tibul-tibul dari kay og pwede tayo naghapon dari magtambay-tambay. Malandong na. Katupod durang tibul-tibul putos siya dito. Diya nalagi tanan nakalibil na siya tanan guys. Sanay pang silong kay init. Nana. Guba lang ang sunglass na bug. Mara ba kadyo ni nga mambis minda ra ba ni. Salamat kadyo mambi. Nakuan. Naglabad na magudong ako guys manang taod ko. Itong isda. Diyan gibalhin diha ag manok. Tanaw po siya isda. Diba nok-nok? Very good si mama na. Kay nang itlog na rabag ka. Very good kay si mama gipatanaw ng manok. Yeah, manok na tunis na nga. Kuan guys kanang bantam. Na sa tulo ka itlog. Dari atahang nursery. Kapit. Itong oregano. Itong manok dito. So nga na siya purma guys na diya taman pa kuno ni sa October ni guys. Magsige pa jud og tanom kay kana mubunga naman ang atahang pipino, maharbis naman ni kay kan pipino dali ra man ni. So sakto pud ni guys kanang October pa sila, mga lata na pud ning kuan by December pa siguro ni mag-awarding. Kay mo may gingan sa agriculture. Kay naa pa may kuan guys kanang sugbo babuyan kanang magbuhi og baboy. So nga nasa guys hinog na lang niya itong sili. Kuhan ka nang munang ipangutang daan naglibil kay basig mukalit-kalit sila nga riba. Hindi ra ba nagpahibaw sila nga muwari. Ang chatra nga karon kunon sa pa man niabot. Huwat na naman ta guys ya. Nagpatugtog dito sa barangay guys. Ay! Nawa naman yung nakasaka ni nagluod naman yung panaog. Wala na nabantay. Ay. Kanis siya guys. Itong kuha ni mga yani. Kaya mo na siya teknik na pangaon ni siya para makapamunga.
Hindi siya dari mag-vlog guys kaya nakakatong saba. Saka na sa diha. Guys, salamat kay Kadyo ni Mambi kay Janis ang ipabutagan og jam kay nakabit naman na sa unag walay jam ganahan man siya nga nay jam na ninjut din siya kay nay jam kay di matibag ang siminto. Salamat kay Kadyo ko ni Mambi may nalaman mahumanan ni hindi siya na mo dito dapita kay ikuha na siya guys tabunan ng mga gamit. So nana humana ni dari dapita niya. Divider na lang kuwang. Divider nga ijang buhatan ba kaning plywood nga gi-order nato diya. Bagara bagado ni siya. Salamat Kadyo Mami baga kay ni sa nga tanan. Bugat to. Bagot pa kay. Kato yung gipalit sa Mila mahal mo to no? Oh, maraming dito. Dili dito mo basta mo. Himog bubbles ba? Sayang nga sa mga bubbles pa, ipang baligyan ni mo. A few moments later. Sige, muusig ra na. Tay sihan. Di lagi. Puro beto na lubot mo may baba na. Lakaw dos likod. Ang dami siya evaluate guys. Tadi dito sa likod ang kuan. Oh, kaon. Lami kay na siya. Oh, kanang violet. Pas likod dito sa likod. Kana kuha na siya kanang violet kay daghan na sa benefits. Lagi pero akong litos lagi wa pa nabuhi. Bantam eh. Hindi ko liwat anak ibi papalitak ko. Oh, nagitlog pa. Kung nakapisa magpisa kay Itlog pa, palit ko no siya. Okay naman ka mo sa video. Hello everyone, welcome to our channel. Ate. Nag akong kalabasa ang kuan jud na katong kalabasa. Tasa ko na appreciate na ko. Sa kalabasa na ko ginabalik ni mamunga na anak. Ndara magbalay diri mulusot ra man social diri. Na may Nay. record. Na dito sa table. Na. Tadi Good siya, oy. Good, very good. Actually ako na gitiman ang tanan sa kong beautiful and amazing brain. Kanya ang gusto ti Kaya wala ko kasulay ni banta man kuti sukad. Ako na padaghanon kay ako nang himo ag screen para dagan-daganon ako na diri sa libot sa garden. Oh, pang mga anak na. Mga anak dai sing itlog oh promise. Palit ko na. Mag-asawa. Mag-asawa ko yun. Ayun ang daan gagmay ko. Nagibit-bit na mo pagkaon kung di ako makapakaon ninyo. Wala pa, nangitlog pa na sa napay sa ugaran. Paborito ni mo. Ha? At paborito ba niya ako po? Kuan ko maghimo po ko nagadomingo maghimo ko diha ganang sa kanang mabuhian bitaw og litos. Sa una naghimo. Oh, diri nagbuhi mo kog litos sa una. Katong pag daog na ko kan. Oh, pabutangan ako ganang busy ba? Oh, Para makapunig siya ba? nay ulan na jud sihal. Dito pa di mas babawin ko na dugis. Parang kawanon na. Ha? Ah, magpahimuli ko. Taga-dalagit ang muhimo. Kaya ang kuan man na, ning chat man ako na may taman October na may district mo ari. Akong gibaning kamo ang district man gud ug makadaog ko diri sa barangay. O makadaog ko sa barangay lagi. Akong i-improve pa ni gamay daghan pa ni ma-improve mo. Tipo in fairness at Kadang kuan na siya. kauna pa man pero bito. Sige, sige siya. Wala ko nakatong ikatupat kay. Eat na ang fish. Oh, makaon na siya.
Mujing ka. Oh, fish mujing ka. Pwede ka ba ito? Bot. Mukha kang saging fish. Na mukha. Kasi nintilaw na kakonsihal sa kuan. Kuan mo to himuon man og juice good. Inag Okay, sinabi mga snack ba yun? bitaw ning kuha sa sila kay magpaduan pa ron. Naapo ko yung mga Burmi na Burmi cow na tanan man ko. Na ako'y Burmi ang Burmi walang masulati na naiwati mo ko diha. Asa buha man pande? Gihat gihatag ra na. Kaya ka-produce ng seeds sa pira. Wala pa. Nag-start pa man. Oh. Ani ko kuan naman ni. Nakadagay nag-chat na ko mga sidog talong. Namo ko dihan talong na. Talong. Nag-seed pa kog mga kuan mga Nakakuha ka mga piso, wala pa no? panangitlog pa. Blanco sa mga. Kami. Banta mo ha. Basta ganahan ko na bantang. Hala pa niyo do sa mo na table dito pwede ra mo mag Ano nito, manami kaunti. niya nag Mag-away asa nag-involve mo dito nay kuan. Gitagaan mo pagkaunsihan. Ay, kuan ka ng fermented juice. Kaning nga ni te dili airport ka rin katabang pud dito na. Oh. Karbis ka ba? Ako galing pang-spray sa mga kuan. Namatay gani. Kano sa? Kapan lagi nalagay. Saka Wala man. Yun naman. imo nang harbiso na. Basta Adel siguro or sa lokal. Wala man. Di man ako basta lokal. Di ba ikaw tong mag-business ka rin na? Ako. Vlog. Hi guys, please support my channel. Sa imong channel di ay. Channel 47. Mo ni among konsehal diri nga nakakuan sa agriculture. Oh. Ikaw pud sa mainit. Agriculture sa Di ay. Na mo na kalunggay. Binasa sa Murachog, compost pit. Agriculture mga iski, agriculture mga iski. Sa SK day ni sa salamat. Masama na. Cute ka ayo. Wala pa ko'y katarpulin nga sugbusog diha nya na makadaog ko sa barangay. Dito, baloy ka ba represent sa lungsod di? Bani ka mo. Isa ni, ayun te. Di ag kuan ni document ni sa magkanahan man na mga document mo man ilang tanaw. Ana document. May documents ha. Ka nakita na ko. Wala mo kita na. Sa pag-start na guba pa na. Salamat ate. Sige salamat. Amping mo na pa mo ilaing aton. Ikaw sa hasad mo. Ikaw sa hasad mo. Salamat eh. Ate Robert, banta mo. Salamat. Oh lagi. Ako ihatod sa inyo ha. Ako tawagin pa sa na pagkurik ko. Bye. Basta piso basahan. Salamat Sihal. Thank you. Guys, nahuman na sila evaluation dari ag barangay level kanang madto na pud mi mangita mi og kuan kanang manok. Salamat kay kadto ni Sis Jackie kay tagaan ko ni papalit og manok. Punan pa namo tong manok kay para na pud sa evaluation sa kuan para sa municipal level na pud among i-ready na pud mi para sa municipal level. Sunod og makadaog og municipal ato na pud mi sa district na pud. So tanaw guys mangita mig manok. So dako na pud atong kuan guys so pwede na pud na tuon na tahang sikwa. Nami dari guys ngita mi dito nay namo kuno ilang bay dari sa namaligjag manok. Nami diri sa Pasil, Santander. Nada pini apil dari og kuntis oh. Kaya naman sila mga seed. Napod si kamanggahan. Murag purok ni. Wala mabuhi ilang mga gipang seed. Gibagting guys ag manok ka manuola na oh.
Oh, gipangnool na. Kanang murag brown tay na kana. Kanang murag brown ba nga dako. Kato. Kato ba? Oh, kanang mga brown kay wala ko ingana. Bisag mga upat ka buok. Naway dia kay usa oh. Kato usa pod. Isa oh. Na, dali awadakpan ay. Dali awadakpan. Dapat kira ko pa dulong diri. Okay, nagatuningon minimo ba nga? Oh, yung flower na ikuan. Ang magiging yung brown. Nakakapit naman yung ikuan. Ang itlog. Basinog madakpan pa na. Kana lang order ng itlog mo na. Duha ra dyan nadakpan. Asa mo na sila dapat mga itlog? Ay, kaya lang itlog dito. Napag yung itlog. Nay, lang itlog ka akong karton. Ah, bisig asa di ay. Okay. Dagan mo ba lang nag ipon. Ay, ato ko nga dagan kayo. Nanang puy hapit mga ano. Ako pa makuha ni dangki ko nakakuha ba. Ay, nadaghang namiso di ay oh. Dagan pa lang kasi ako pa mabati na pakyan mo doon. Dakpan. Sige ba sa makadakop mo sunod adlaw ba? Mirang binabuhi manok. Salamat ka Sis Jackie ka ng duha ray nadakpan. Balik pa mi usab kay punan pa pud mo ni bisag mga unom ka buok ba. So kaning duha 450. Yamong na bayaran. Salamat ka Sis. Salamat ka Sis na ana. Tuwa duha. 1 2 3 4 5 unom na na. So kunan para na mo na og mga duha pa ka bayi. Salamat ka Sis Jackie.